Cyrus Oh. oras sa susamang higay mag-uban na usab kita ugma sa atong programa kahimsog sa panglawas sa atong apingan kun KPA nga hatod sa Kanami Marketing. Ako si Kuya Loy. Daghang salamat. Broadcasting from the third floor of the Amando P. Amatong Civic Center, College Park, Dipolog City, Zamboanga del Norte, Philippines. This is the Andres Bonifacio College Broadcasting System Incorporated. The better FM alternative, Double 8925. Member, Kapitan ng mga Broadcasting Pilipinas. Ang atong takna untop alasay sa kabuntagon. Kabinayra, ang tanang pulong, iya lamang sa magsisibya ug walay labot ang mga kawani ug tigdumala ning istasyon. Hello, mayong buntag, magandang umaga po, good morning. Welcome sa atong tulumanon naguluhan og words of life o mga pulong sa kinabuhi. Usa ka tulumanon nga ang katuyuan mao ang pagpahibalo sa makamatuoran nga nahipatik sa balaang kasulatan, mao ang paglaban sa kamatuoran ug maupod ang pagyagyag sa mga baka nga pagtulunan. Naka-live broadcast kita karon diri sa atong pinanggang istasyon DXAA 92.5 FM naglanog-lanog diri sa Dipolog City. Pasalamat ta sa atong pinangga ug maabtik nga technical director si Sangay Edgar June Daimiel kay siya mo'y kauban nato karon sa master control bisan pa sa technical department. Pasalamat po ta kang Justin Parangan kay siya mo'y nangunay pagkuha og video. So kining atong programa radyo na nakaibipa. Sa atong mga viewers, unahon nato si David Huyohoy sa Dicayas. Good morning, Brad, and to all viewers and listeners. God bless us all. And Chad Clarin diya sa Australia, maayong buntag, Brad, and to all listeners, glory to God in the highest. And Jari Aklon damaing sa Metro Manila, Nelo and Binsya Dalman sa Dipolog. So sa ato mga viewers, sinaot nga naamos may panglawas na atas sa maayong kahimtang. So nining kabuntagon may sunan atong tagaag pagumlandong kining mga pulong ni Kristo. Matthew 6:19 magsugod hangtod ni sunahan atong pagbasahon. Prang Siarot diya sa Dicayas, good morning, Brad, and Romeo Gapang Soyamin Jr. Hello, Brad, good morning. Atong kauban sa buhat, Brother Romeo Gapang Soyamin Jr. na apoy radio program diya sa Bukidnon, no? Kada adlaw po na ang iyahang programa na nakakunik na sa FB. So, brother, good morning, keep up the good work. God bless your ministry. Atong basahon, ayaw kamo pagtigom og mga bahandi alang kaninyo dinhi sa yuta, diin ang tangkob ug ang taya nagakutkot, og diin ang makawatan nagapanakasaka ug nagapangawat. Hinunoa, pagtigom kamog mga bahandi alang kaninyo dito sa langit, diin walay tangkob ni taya na nga nagakutkot o diin walay makawatan nga nagapanakasaka o magapangawat. Kay hain gani ang imong bahandi ato aw sab didto ang imong kasing-kasing. Versikulo 24. Walay bisan kinsa nga arang makaalagad og duha ka agalon, kay may tabo man nga dumtan niya ang usa og higugmaon niya ang ikaduha, o dapigan niya ang usa o tamayo niya ang ikaduha. Dili kamo makaalagad sa Dios og sa mga bahandi.
So aton ning tagaag pagtagadon gisunat. Duha ka sugo sa atong Ginoo. Dili magigom og bahandi alang kanato dinhi sa iyuta. Kung dili matud pa ni Kristo, pagkigom kamog mga bahandi alang kaninyo didto sa langi. So mao ni karon ang pinaka-importante. Magkigom tag mga bahandi alang kanato didto sa langit. Sa unsa mang paagi be? Well, unas tanan kinahanglang muhatag tangadtos mga kabos. Kung dunay opportunity nga makahatag tangadtos mga kabos, atong himuuna kay maunay sikreto nga makabaton tagbahandi didto sa langit. Munang giingon na sa Biblia. Proverbio Kapitulo 28, versikulo 27. Ilista ninyong versikulo para kamo po'y tuon diha sa inyong kaugalingong Biblia. Proverbio 28, versikulo 27, matod pas Biblia. Kadtong nagahatag sa kabos, dili makulangan. Apan kadtong nagatago sa iyang mga mata, makabaton og daghang mga panghimaraot. Unsay giingon sa Bible migsunan? Kadtong nagahatag sa kabos, dili makulangan. Unya, gawas nga dili makulangan, kung moari ta dire sa 19 bersikulo 17, kung muhatag daay tangadtos kabos, mo na sikreto nga unsa dunay utang ang Dios nato. Nagpasabot nga kung muhatag tas kabos, nagpasabot nga nagpahulam ta ngadto kang Hiyuba. Dunay utang si Hiyuba kanato kun muhatag ta ngadtos mga kabos. Niyaw, Proverbio 19 versikulo 17 unsa may giingon sa Biblia. Kadtong may kaluoy sa kabos, magapahulam kang Hiyuba. Og ang iyang maayong buhat, pagabayran niya pag-usap niyang sikreto migsunan. Di ba doon na may usa ka taong dato kaniadto panahon ni Kristo, nangutan na siya, Ginoo, unsa bay ang buhaton para makabaton ko sa kinabuhing dayon? Sa may tubag ni Kristo ngadto niya. Ato karang basahon nga, di ba nag-ingon mas Kristo nga? Ibaligya ang imong tanang kabtangan og ang halin ihatag ngadto sa mga kabos. Sa may giingon ni Kristo dinhi. Atong basahon ni para naatay basihanan. Mateo 19 16 ngadto sunahan matod pa. Og tan-awa miduol kaniya ang usa ka tawo nga nag-ingon magtutudlo. Unsa bay maayong buhaton ko aron makapanag-iya ako sa kinabuhing dayon? Kaniya mitubag siya nga nag-ingon, nganong mangutan naman ikaw kanako may tungod sa maayo? Anay usa lamang nga maayo. Kung gusto kang musulod sa kinabuhi, bantayi ang mga sugo. Kaniya nangutana siya, hain man niini, og si Jesus mitubag, ayaw pagbuno, ayaw pagpanapaw, ayaw pagpangawat, ayaw pagsaksi og bakak. Tumahod ka sa imong amahan og inahan, og yugmaa ang imong silingan sama sa imong kaugalingon. Apan ang lalaking batan-on miingon kaniya, kanang tanan ako nang dibantayan, unsa pa may akong kulang. Na ining panahon na migsunan, buhi pa si Kristo, nangutana tong taong dato unsa iyang buhaton aron makapanag-iyas kinabuhing dayon. Gitudloan si Kristo bahin sa kasuguan. Wala biya mapilya ang
pagbantay sa adlaw pahulay, ayuharan yung basa, napil bang pagbantay sa adlaw pahulay? Wala. Ha? Kaniya mitubag si Jesus nga nag-ingon, kung buot ikaw mamahimpit lumakaw ka, ibaligya ang imong kabtangan ug ang halin ihatag ngadto sa mga kabus og makabaton kag bahandi didto sa langit og unya umanhi ka og sumunod kanako. So niya na instruction sa Ginoo ngadto sa taong dato. Og sa pagkadungog niya sa batan-ong lalaki, siya mipahawa nga masulubon kay daghan man ugod siya katigayunan. Og sa iyang matinun-an si Jesus miingon, sa pagkatinuod magaingon ako kaninyo nga igalisod unya sa usa ka dato ang pagsulod sa gingharian sa langit. Og sultihan ko pa usab kamo nga masayon pa sa kamilyo paglusot sa mata sa dagom kaysa usa ka dato ang pagsulod sa gingharian sa Dios. So, naamay mga dato nga makasulod sa gingharian sa Dios, kaya naaman sama ni David, ni Solomon, ni Abraham, mga dato beto sila, pero ang ilang kwartan sila, ang ilang bahandi gamit sa buluhaton sa Ginoo, wala natipigi na alang sa ilang kaugalingo, gigamit alang sa buluhaton sa Ginoo. Unya, kung doon na tayo opportunity nga makatabang tangadtos mga kabos nga mga igsuon ni Jesus, ha? Dako tagbahandi dito sa langit. Ngani gipahayag na ni Kristo, ha? Mateo 25 unsa may atong makita dire migsunan sa diyang hukmanan ni Kristo ang mga kanasuran. Lainon ang mga dautan, lainon ang mga matarong, unya sa dihang hukmana ang mga kanasuran. Muingon na dayon ang atong Ginoo, o mari kamo o mga dinayig sa akong amahan, panunda ninyo ang gingharian nga gitagana alang kaninyo sukad pas pagkatukod sa kalibutan. Ha? Unya, pag abot sa unahan, ingon na ang Ginoo. Nangutana ang mga tao, kay ang Ginoo mingon, gigutom ko, kano mo na Ginoo nga nakasulod man may gingharian? Ha? Gigutom ko inyo kung gipakaon, giuhaw ko inyo kung gipainom, dumulong ako inyo kung gipasaka. Unya, nabilanggo ko inyo kung giduaw. Ha? Ug uban pa. Unya, mingon dayon ang katawan. Saon sa mga paagi Ginoo? Saon sa mga paagi? Kano sa mga makikita nimo gigutom ka, nya amo kang gipakaon, giuhaw ka, amo kang gipainom, nagdumuluong ka, amo kang gipasaka, ha? Nga nabilanggo ka, amo kang giduaw. Kano sa mi nagahimo ang Ginoo? Wen, unsa may kingon sa atong Ginoo be niya? Bersikulo 40 sa Mateo 25. Og kanila motubag ang hari nga magaingon, sa pagkatinuod magaingon ako kaninyo nga maingon nga gibuhat ninyo kini ngadto sa usa sa mga labing gagbay nining akong mga igsuon, gibuhat usab ninyo kini kanako. Tanaw kami suna. Kinsa man yung mga igsuon ni Kristo be, sa pagkaron mga kabos ng mga igsuon ni Kristo, kinsa man ni sila? Ha? Sa espiritual mo, o na ang mga membro sa iglesia, yung mga igsuon ni Kristong mga kabos, kay sagad sa mga membro sa iglesia, mga kabos, kay mo na gipili ni Kristo ang mga kabos. Dili biya ang mga dato mo gipili, kung doon naman pipila lamang kabuong. Munang miingon si Pablo, kung sa may gingon ni Pablo be, unang Korinto 1, unsa may gipahayag ni Pablo dre.
Sa may giingon ni Pablo nga dili daghan kaninyo ang mga hamili nga pagkatawo. Sa may giingon, kay palandong nga ra ang pagtawag kaninyo mga igsoon. Doon ay mga igsoon si Kristo, mga kabos. Sa pagtawag kaninyo dili daghan kaninyo ang mga manggialamon, sumala sa mga sugdanan nga kinalibutanon. Dili daghan ang mga makagagahom, dili daghan ang mga hamili sa pagkatao. Apan gipili sa Dios ang ginapakabuang sa kalibutan aron sa pagpakaulaw sa mga manggialamon. Gipili sa Dios ang ginapakahuyang sa kalibutan aron sa pagpakaulaw sa mga kusgan. Gipili sa Dios ang timawa o tinamay sa kalibutan, bisan ang mga butang nga wala magalungtad aron sa pagwagtang sa mga butang nga nagalungtad, aron nga sa ingon ni ana walay tao nga makapasigarbo diya sa atubangan sa Dios. Kinsa ang gipili sa Ginoo nga mahimo niyang mga igsuon? Mga walay alamag, mga wala mailhis kalibutan, mga walay alamag aron pagpakaulaw sa mga manggialamon, mga kabos aron pagpakaulaw sa mga dato, mga tinamay, mga timawa aron pagpakaulaw sa mga kusgan. Mao man ay gipili sa Ginoo. Kinsa man itong mga apostoles, unsa may kaimtang sa mga apostoles, mga mananagat rabaya to sila. Pan mao may gipili sa Ginoo, nganong wa man pili atong mga gobernador, mga hari kaniadto, mga emperador. Nganong wa man pili nga manggi-alamon, mga kusgan man to sila. Gipili sa Dios ang mga kabos aron pagpakaulaw sa mga dato. So si Kristo dunay mga kabos nga mga igsuon. Unya kung makatabang ta sa maong mga kabos, tanawa ra gud migsunan giingon, hingsulod biya sila sa gingharian. Ginoo, nakasulod mi sa gingharian. Saon sa maning paagi nga nakasulod mi? Wa man sila mag-expect na makasulod sila sa gingharian. Apan di pasulod man sila ni Kristo, panunda ninyo ang gingharian nga gitagana alang kaninyo sukad pa sa pagkatukod sa kalibutan. Nangutan ang mga tao, kay gutom ko, inyo akong gipakaon, giuhaw ko, inyo akong gipainom, nabilanggo ko, inyo akong gibisita, hubo ko, inyo akong gibistihan, nagmasakiton ko, inyo akong giduaw. Yan ang utanang mga tao, saan sa mga paagi Ginoo nga? Karon sa mga mikita nimo nga gigutom kang nga amo kang gipakaon, giuhaw ka amo kang gipainom. Sa may tubag ni Kristo, sa pagkaagi nga gibuhat ninyo kini ngadto sa labing ubos sa akong mga igsuon, gibuhat usad ninyo kini kanako. Yan adtong mga tao nga wala gid motabang sa mga kabos. Sa may giingon sa Ginoo, adto sa silot nga dayon, kay wala katabang sa mga kabos. Na maginasugo misuna nga tabangan ang mga kabos. Dili kay lukuhon nato ang mga kabos, atong pahimudsan ang mga kabos, pinaagi sa ilang mga kahago, pinaagi sa ilang mga kaalam, unya atong tato pa atong gidaog-daog ang mga kabos, pinaagis paghatag og gagmay kayog mga sweldo, unya ang mga dato hingsamot nagkadato. Tanaw ra gud na migsunan. Katapusang adlaw kinsa may napuntag langit, bay kinsa may napuntag gingharian. Ang makabos baya mo napuntas gingharian, nya mao man ay ingon ni Kristo, magunsa man ang imong bahandi sa kalibutan, nya malaglag ang imong kalag. Walay pulos ang maong bahandi mo nang ingon si Kristo, pagtigom kamo mga bahandi alang kanyo didto sa langit, diin walay kawatan nga mga panakasaka ug walay mga taya, mga tangkob nga magakot-kot ni ini. Kay matod pa ni Kristo, di man ka pwede makaalagad sa Dios o sa bahandi. No man can serve two master. Walay tao nga makaalagad og duha ka agalon, kay mahimo mga higugmaon niya ang usa o dumtan niya ang ikaduha.
o dapigan niya ang usa o iyang tamayon ang ikaduha. Dili kamo makaalagad sa Dios o sa mga bahandi. So di kita pwede. Ha? Dili pwede nga ang tao makaalagad sa Dios o sa mga bahandi. Kay di mo sugot ang Ginoo ni ana nga moalagad niya daghang kag bahandi kay babag na sa imong pagpangalagad ngadto sa Dios nga daghan tag mga bahandi. Bueno, next Gariho Gabiola, good morning sa tanan, Brad, God bless us all. Then Ibalye Adans. Brad, maayong buntag. Bago na to nga pray no? Ibalye Adans. So muna, Jorim Asilo Parangan, akong manghod sa Davao. Good morning, Darem. So na may sunod. Unya gawas nga muhatag tangadtos mga kabos kay sumala pas Biblia kadtong may kaluoy sa kabos magapahulang kang hiyo ba tanaw og musunan kung muhatag tangadtos sa kabos ang Dios dunay utang nato unya sumala pas Biblia ang Dios magabayad kanato unya sumala pa sa Biblia ato nabasa kanina siya nga nagapalandong sa mga kabos dili makulangan. Siya nga nagahatag sa mga kabos dili makulangan. Proverbio 28 versikulo 27 unya. Unsa man ay mahitabo kung makahatag tangadtos kabos be. Arita ato na to si Salmista David. Salmo 41 versikulo 1 unsa may di pahayag diri ni Salmista David. Salmo 41, versikulo 1. Bulahan siya nga nagapamanandong sa mga kabos, si Jehovah magaluwas kaniya sa adlaw sa kadautan. Si Jehovah magabantay kaniya o magahatag kaniya o kinabuhi o mabulahan siya sa ibabaw sa iyuta. Anang sikreto diha? Kung mutabang tas mga kabos, kung doon na tay opportunity nga makatabang tas kabos, matod pas Biblia, bulahan siya nga nagapamalandong sa mga kabos, si Jehovah magaluwas kaniya sa adlaw sa kadautan. Si Jehovah magabantay kaniya ug magahatag kaniya ug kinabuhi. So mo na sikreto aron ta makabaton og bahandi didto sa langit. Kun doon na tay opportunity nga makatabang tas makabos, ilabi na gyud sa mga igsuon ni Hesus. Kay ang mga igsuon ni Hesus maunang mga miyembro sa iglesia. Onya, gawas pa niini, mutabang putas mga magwawali, nga nagawalis mga pulong sa Dios. Kaya dili biya tanang tao, gihimong magwawalis Ginoo. Espesyal biya ng mga magwawali. Espesyal ng pinili sa Ginoo. Unya, unsa may gingon ni Pablo be, ato kuno pangutanos Pablo, unsa may iyahang reglamento, Galacia Kapitulo 6, versikulo 6, ang sa may tambang ni Pablo dre. Sila, yan na, mga membro sa iglesia na ni, sila nga gikatudluan sa kamatuoran, kinahanglan mo paambit sa tanang mga butang ngadto sa ilang magtutudlo. Wala na to gi-brought out kini misunan para magpatabang tas mga kaigsuuna. Ato lang gibasa ni. Wala man nato gi-lecture ni. Ato ning gi-lecture para masayod ang kadaghanan mga membro sa iglesia nga ang mga membro sa iglesia do na sila'y obligasyon ngadto sa ilang mga magtutudlo. Ato ra balik basa. Sila nagkatudloan sa kamatuoran, kinahanglang mupaambit sa tanang maayong butang ngadto sa ilang magtutudlo. Kay unsa man ay reglamentos Ginoo ngadto sa mga magtutudlo be. Unang Korinto 9 versikulo 13 matod pa ni Pablo, wala ba kamo masayod nga sila nga nagaalagad sa templo
nagakuha sa ilang pagkaon gikan sa templo, o nga sila nga nagaalagad sa halaran nagadawat og bahin gikan sa mga halad inihaw. Sa ingon ni ana nga paagi ang Ginoo nagasugo nga ang mga nagasangyaw sa maayong balita magakuha sa ilang kapanginabuhian gikan sa maayong balita. Mauna ni migsunan. Natural gina nga ang nagsangyaw sa maayong balita tabangan na sa mga membro. Sama ni Pablo ba sa dihang nagsangyaw si Pablo, gibiyaan ba ni Pablo ang iyang profesyon usa guto ka abogado. Gibiyaan ba niya ang posisyon nga usa ka parisyo kay nagaalagad kang Kristo niya sa iyang pag-alagad kang Kristo. Dunay iglesia nga mitabang niya. Kinsa man niya ang iglesia sa Pilipos. Pilipos kapitulo 4 versikulo 15 magsugod tama sa unahan unsa may giingon ni Pablo. Og kamong mga taga Pilipos na sayod nga pagsugod sa pagsangya sa maayong balita sa paggikan ko sa Macedonia, gawas kaninyo lamang walay laing iglesia nga nakig-uban kanako sa buhat labot sa paghatag og pagdawat. Kay bisan gani sa didto ako sa Tesalonica, gipadad-an man ninyo akog hinabang, dili lamang sa makausara kundi sa makaduha. Dili nga gitinguha ko ang inyong mga hatag, kundi nga gitinguha ko hinuon ang tubo niini nga magauswag unta alang sa inyong kadagaya. Nganong gidawat ni Pablo ang tabang sa mga miyembro sa Iglesia sa Pilipos? Dili nga gitinguha niya ang tabang, kundi gitinguha niya ang interes. Gitinguha niya ang tubo. Unsa may tubo? Kadagaya sa mga taga Pilipos. Basahan ninyo ng Libros Pilipos gikan sa 1 hangtod 4, diba walay problema ang Iglesia sa Pilipos nganuman kay manggihatagon sila sa ilang preacher, manggihatagon sila sa ilahang alagad nga nagawali sa mga pulong. Si Pablo wali sa Corinto, wali sa Tesalonica ug uban pa, dunay nagpaluyo niya nga iglesia nga mitabang kaniya mao ang iglesia sa Pilipos. Nya gidawat ni Pablo na ang ilang tabang nganuman alang sa ilang kadagaya. Gitinguhan niya ang tubo, gitinguhan niya ang interes niini alang sa kadagaya sa mga taga Pilipos. Mao na lisunan. Kay kung makakabig og usa ka kalag ang usa ka preacher, doon na may bahin ang maong naghatabang na ay bahin mo nang gitawag og networker. Bisag wala siya kasangyaw pero intabang siya sa magwawali kung unsay kining panalangin sa nagwali nga dunay kalag nga nakabig, apil nga mudawat og panalangin ang maong mitabang. Mao na sikreto diha, mo nang tan-awan nyo ng Pilipos. Maura na ang bugtong iglesia nga nagmalipayon. Bugtong iglesia ang ubang iglesia sa Corinto, grabing problema grabing problema ang iglesia sa Corinto, pero basahan nyo ng iglesia sa Pilipos. Sila kanunay nagmalipayon ganuman duna sila'y gipalawiyuhan nga magwawali ang si Pablo mismo nga nagwali sa mga pulong sa Dios. Boy na wala tayo oras kung dunay mga pangutana, dunay mga reaksyon, ipadangat pinaagi sa atong cell number 0912-414-9664 o bin sa atong messenger Edgardo Parangan Facebook page. Sa ngalan sa Church of Christ, nagtuo nga si Kristo, matuod nga Dios. Kini si Edgar Parangan, kauban na to si Justin Parangan, inabagan sa atong pinangga ug maabtik ka Technical Director sa Master Control, si Sangay Edgar John Daimiel, manamilit sa Panginoon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.